RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panukya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style! Di kasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Ganun ako gusto magkita lang kaya pag-imungan nino. Listod ng papaliko ng baha. Maingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Susan, ginaingon, nga doon nagkipabay nga di malason sa pagpili og laki. Bisan unsaog paniguro, pero gamay paltos, makaanak na lang og duha, pero way laki nga mga sawa. Mao nang naitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Gibuagan mo si Sani. Unay uy, Uy, nga naman taon. Mas tanaw ko adtong bataa, buutan man to. da puutan ba uroy eh? Nga ako ang pagkababay ang iyang giapas sa ato. Gusto gid siya nga akong dadun og motel. Akong giingnan nga musugot ko basta pakaslan ko niya. Miingon man nga magtigom pa kuno siya kwarta. Da akong gibuwagan uy. Siniguro ning ako nay uy, di ko gusto nga mapaangkan lang Aw, ko. kana, maunay husto nak, gamiton yun ang imong utok. O sige nak, husto tong imuhang gibuhat. Gigamit yun mo ang imong utok, brain. Mao ba gaw iking? Ni kagusto na ko sa Mario? Lagi gaw. Pero ayaw lang ana niya gaw. Oy, kadungog ko sa mga tabi-tabi sa mga mga slinga nga palikiro kay na siya. Daghan ko no kay uyab. Aw, gaw papamisitahan siya nako ha. Gusto kong maminaw sa iyang diskarte. Bas hindi ay kun diri nako magbinutan siya. Aw, lagahan gid nako siya. Kay abi mo gaw, may pagtan-aw man sad ko niya. Uy, dili taw na tinuod nga palikiro. di taw ko palikiro eh. Ang kuno nako, nga daghan ako nagian nga uyab. Pero ko na, magbuwag mi. Anha na ko manghitaglain eh. Pero kung nisugtan ta ka, makasiguro ka ako nga dili ko nimo binuangan lang. Hindi tayo tingog ni mo, day Susan eh. Ha? kung sugton lang ko ni mo, day. Ikaw ra jud mo ako, day. Di naging ko manghitaglain. Gusto na sa musod ba, musod ko sa kinabuhing minyo, day. Uy, ganahan Opa? ko ana eh. Oh, kun mo na parehas ta. Ha? Ako sad, gusto ko nga magninyo na. Gusto na kong mahimutang sa kinabuhi may pamilya ko eh. Uy, kung maong, sige day. Sugta ko day. Sugta ko. Na, pakas lang din ta ka. Mario, magpakasal niya ta ha. Lagi. Ang pasas. Mario. Uy,
Uy, naunsa ka good taon. Nga nun mang imo magitugyan din tong Mario ng imong pagkababay. Uy, basin muli kay na unya ni. Karon nga, iya ka nang nahilabtan. Nakita na akong matinud-anon siya din ako na uy. Mong gitugyan ako niyang akong lawas. Dah bidag si Piata gid nimo, oy. Abi ba na kog bright ka? Bogo man day ka, oy. Nay, Unya daw tagkapahilabot kon kasal na mo. unya, nay, kay mamugkos man. Ay, Sa purbi. silang good, buutan bitaw to si Mario. Sayop lagi ng imong gibuhat. Nay, nga. Ala, Mayo! Day, taka mo, Nay. Si Mario rin nang pita ko sa kawas. Awatin na nung lagi ni iyan, Nay. Kay kung binuang pa, dili siya mani sa ato. Nay! Dong Mario! Dali, Dong! Dayon diri, Dong Mario! Aw, salamat kon mao ka na, Mario. Aw, kini, sa sunod simana, mamay ni Susanan. Sa sunod simana yun. Busa, karon, manuroy sa meron, manuroy. Iisip namin ako siyang akong asawa. O, ginipagtagad ako niya, akong misis, ba, pinanggan akong asawa. Maba. Mga ako naasa ko, tuwasan siya. Nagabati ka, Nay. Nahigog pala ko si Mario, Nay. O gahapit ka na niya makabaton og apo. Adong, kana dong, manuroy ta. Dad, ako bisan asa, Dong. Oy, Susan, naunsa naman eh. Wa naman lagi mo balik din his Mario. Ingon kay karon siya si Manaha mamay. Ambot pa, Nay, uy. Basig doon ay problema. Nay, mablos na ako sa among anak. Ah! Unsa? Mabdos ka! Nagibangkong na! Nananha ato asyas ilaha, oy. Pakikita aron nga kanang magkadayon jud mo. Oy, Nay, ato na ko siya sa ilaw. Kinahanglan nga makasal dayon mi sa di pa ko manganak. Oy, oy, oy. Ayon na dayon paglangay. Sige, sige na. Ato na dayon si Mario sa ila. Kahinay baya sa glihok nimo, oy. Na, murag gidangat aning kalakiharon. Bisuritan day kag Mario. Milarga de SS Manila. Hira de kong giilad. Animal siya. Mabdos na ko siya, anak. Na. Pagkatawhan na lang ng bataan na. Og sa sunod, pag outing na gitin taon, uy, nga dili ka mailad og laki, Susan. Nay, karon ba nga, duha na katuig si Inday, Nay. Panahon na nga, manguyab na sad ko, Nay, ha? Say manguyab. Oh, magpailad na sa kaglain, Susan. Nay, doon na may mamisita na ako, si Sydney. Buutan lagi, Nay. Busa, siya na akong pamanhoy na. Bebe. Panihi anak siya. Kay himbisan ko na tawhan na kung dili ba na mangingilad. Amin ko na eh. Say amin ko nay, ayaw na pagnanay nako ha. Ayaw na pagnanay nako dong kay dili pa man mo kasal sa akong anak nga si Susan. Magnanay na lang ko nimo nang kay magpakasal naman niya mi Susan. Awa, Nay, buutan Nay. kaysa, nakadungog ka. Pagkaslan ko ni Sydney, Nay. Og naibaw na siyang may anak ko sila ang lalaki, nga okay ra kay siya. Di ba dong okay ra kay Oh, okay kay ko eh. Wa mo kay labot imong kagahapon. Ug aron mo tuo mo nga tinud-anay ning ako. Ugma, mamay ko. Ako na ko sa makidakay. Kasal, mana makapamain ako kahapon. Mana, kasal na ay kuwang nato, no? Dito ni mo eh. Dito na kay anak. Dito eh.
Unsa? Unsa inilayas? O lagi, Nay. Nakiktabad og laing babae si Sydney. Iya kong gisiritan. Nagibangkong na. Gipamayaan ka naman unta, pero nganong iya pa magyuding gibuhat? Ambot niya. Nay, Oh, mabdus ra ba ko? ay piskot na! Naunsa naman taong kang bayhana ka, oy! Mura ka man taong gipanagkot, day! Sige ka man lang nga, mabinuangan og laki! Kanto ni mong siniguro na punta ka naman ng suway klaro, oh! Mataw gani ikaduhan akong anak, Nay. Di nagid ko. Ang ako na lang unya mga anak ang akong ati manon. Likayan ko na ang tanang mga lalaki. Ipanumpa ko na. Human matawang ikaduhan akong anak sa laing lalaki, wa na jud ko mulingi og lalaki, tagam nako. Bahalag lawa-lawa aning ako di nako. Agam nako. Maugdo mga kasama ang kaagi ni Susan dinhining atong tulumanon. What's the style? Tagam nako style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos sa diksyon ni 30 Aducan Spinner. Ariel Mantao, recording editor Randy Tayag, soundman Christian The Walkers Jano. Tarit ka na to sa RMN Drama.